So, sa dagang klaseng sakit, dapat ang balsad ng Optic Wood, Rexidol Foam. Optic Banat, tila sa pamao, hasta labad sa ulo. Ilan? Rexidol Foam, Optic Banat, sama. Binilabyan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Level up na si Mommy! Kaya ng i-pamper si Baby! Level up sa upgraded Pampers with Rash Shield Improved Design at my biggest ever savings pa from Pampers versus old SRP of select packs. Level up to Pampers today! Upgraded Pampers Pants. Pagtibayin ang samahan. Dahil tayo, ang tibay ng loob ng isang buong bansa. Tanduay Rum, higit 165 years nang sumasaludo sa mga Pilipino. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly. Sa Pride Anti-Bac Detergent, limpyo ang nilaban, knockout ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, ngakot ang bakterya. Ang Pride Anti-Bac at tunay germ knockout action kills 99.9% of germs sa pisti sa pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, ngakot ang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Ani nausab ang tulumanon nga giuluhan ang gahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang magkauban nato sa technical side ang atong mga kasamang radyoman Danny Luod, kasamang radyoman Tax Ilumba ug mapasiuna si gihapon ta og pagtimbaya pagatahuran sa atong amahan dinhi sa estasyon hagatong station manager si kasamang radyoman Edgar Dagumo uban na gyud sa tibuok yun niya mga staff dinhi sa maong sibiyahanan ang RMN Dipolog sa duha gyud ka band AM FM 981 AM o 94.1 FM. Akong pagyukbo sa ibuokyut staff sa RMN Dipolog. Ug sa tanang mga avid listeners sa maong sibiyahanan. Maayong adlaw sa Ginoo, akong pagyukbo kininyo mga Katoliko man dili Katoliko. O natural, dili nato kilimtan ang atong pagtahod, pagyukbong pagtahod sa atong obispo, ang atong amahan sa Diocese of Dipolog. Uban na sa mga kaparian ng may alayon kaniya, ang atong obispo, Most Reverend Severo Kairmari, sa mga kaparian, sa mapananglit sa ato giyong Bible Director, Spiritual Director sa Diocesan, Reverend Father Ramil Curong, pag-usab ang
bikar na to, no? Sa parokya, Reverend Father Ruin Ruiz Salvo o usab sa atong YouTuber nga pare nga daghan kay tag mapupo nga mga reflections about pagtuo sa iyang YouTube. Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. og sa tanan, no, nga mga kaparian nga dili na lang nako hinganlan, no, agi sa kadaghan og di puta ka memorize. Okay. Masakop man sa maong diocese, no, sa diocese of Tipolog o bisan ang gawas na, no, kaya akong pagyugbo pagtahon sa tanang mga katoliko dili katoliko. Kaya ako yun ang i-emphasize, no, para magyunista na, no, nga naminaw karon og nag-view sa live stream sa RMN Dipolog, no. Again, akong usbon mayong adlaw sa Ginoo og akong pagyukbo kaninyo nga tanan, no. Okay, atong hisgutan karon ang kining mahitungod sa pangutana nga ato ra po ning i-connect sa atong nabiyaan nga tema. Okay, wa na to gihuman kay ato na i-connect ang pangutana nga nagkanayon. Kung tinuod pa nga kining Roman Catholic Church mao gyud ang tinuod nga kitukod ni Kristo, ngano man nga daghang mang makalibog aning simbahana. Daghang mga question mark pa, di ba? Matag pundo krus tinhuan mo question gyud sa Romano Katoliko. Natural kung mag-justify ta og atong kaugalingong pundo, na gyud tay kinabang rason natay hinungdan, no, pananglitan nganong nibiya tas Katoliko, na gyud tay hinungdan, di ba? Probably nasuko tagpari or kung dili man gani nasuko tagpari kanang sa atong pagsabot pod nga nasayop ang simbahang Katoliko o nasimang, di ba? O dagam kay mga hinungdan. O ang uban pod kini mo'y lisod kaayo, no, ambot o madawat ba ni mapasaylo ba ni Ginoo, no, nga ang uban ang himo nilang hinungdan tungod kay mao po'y usa sa nakita manggod nga kana bang means o kahimanan sa pagpangwarta, di ba? Kanang makakwarta ta out of it, no? Kay kung magtukod gud ta og simbahan, magtukod ta og grupo niya, gamito na to ang Biblia, na may mga offering. Ang uban i-impusar pa gyud ng istrikto kaayo nga 10% no tithes. Oh. So makakwarta gyud ta, di ba? So dagang hinungdan nga ngano nga maghimo ta og kaugalingong pundok. Ug unya, syempre aron daghan tang madala, paninguhaon gyud nato nga maayo gyud ni tanahon. Di ba? So unsa may maayo nga ang pastor buutan, di ba? May maayo mo tudlo. Tanan gyud ipakita nga aron ang tao gyud maakit madala. Sama sa usa ka babae nga unsaon niya nga daghang ma-attract nga lalaki niya, di maningkamot din siya tamas mahimo nga magwapa gid siya kaayo tanawon. So maglamog na lang pamaliton lipstick o seriya nga pahami sa panit. Iuna na pod. Yeah, unsaon man nato pagdala og kanang grupo nga daghang yung ma-attract nga mo-appeal. So mga Bible exposition, mga fellowship, dayon na ay mga testimonyo nga ipadayag, no, nga maingon nga kuan niadto kuan kay ko sa Katoliko pa ko, salbahis kay ko, palahubog ko, palainom ko. Pero karon nga na born again ako. Okay.
ang Ginoo na Hesus Kristo akong gidawat nga personal nga savior mangluluwas. Wa na ko ron. Natarong nako, na born again na gyud ko. Yan apos Biblia nga ingon diya sa John 3:3-5 nga kawas ang tao ma-born again dili siya makasulod sa gingharian sa langit. So mao na nga nakaron ngano ba nga magbantay ta? No? Kay anong magbantay ta kay atong hinumduman kanunay nga ako na ning gibalik-balik ron. Mao ni top nako nga kana bang issue sa social media. Niya, mao po niya akong gihisgutan sa tulumanon gagahapon sa grupo gyud sa Catholic Faith Defenders diin kita mo'y mo mi represent tungod kay si Attorney Abbas nag-text nako sa miaging gabi nga tuwa pa siya sa Sugbo nga mihangyo nga kita say mo dumala sa mong programa. Uban po ni Brad Nicolay Lucenios, pero si Brad Nicolay po medyo naagyo'y kabilingan siguro nga wa nato makauban kagahapon mao nang nagbinugtong gyud ko sa radyo kagahapon sa Pikas Istasyon. Di ba? Niya ako yung gihingusgan yun pag-discuss ning mahitungod yun sa unsa man gyud tinuod. No? Kay daghan mang magpanggap, daghan mang yun magpamukhang tinuod. Muna nga ang kanunay yun akong gamit nga example kanang ginto o bulawan. No? Unsa man ang bulawan o nganong ang tao ganahan magbulawan. Siyempre makakwarta po ka ng bulawan. Dayon ako nang gidiscuss tungod kay kung maghisgot gud ta og kamatuoran mahitungod sa simbahan nga gitukod ni Kristo, mapanag-ing gyud nato ni sa usa gyud ka bulawan. Nga ang bulawan dili po ka makaingon nga tanang bulawan nga moingon bulawan ni pananglit og unsa imong negosyo, no, kanang mamalitay bag bulawan or unsa basta kay mag-involve anang bulawan. Yeah, butang ta lang mamalitay kag bulawan o unsa imong gamit ana. Dayon na ay mamaligya so daghang kag kwarta. Di mo anha gyud na nimo daghang kag kwarta inailhan kang mamalitay kag bulawan. Di mo anha nimo ng mga mamaligya kag bulawan. Pero inig baligya nimo ana tanawon gyud na ugayo kilatison gyud nag genuine ba yun na? Diba? Genuine ba yun na siya nga bulawan? Kay kung di na genuine na, di yun na paliton. Diba? So, unsaon man pag ila sa matuod nga bulawan, kanang mamalitay bulawan, so ito sila anak. Na sila mga timailhan. So, importante ning timailhan. Dili lang kay sa dagway si itsura. Kaya may himo mang ma-deceive, malimbungan kasi itsura. Di ba? Naagani uban, bisan diri sa social media, Facebook. Niya, ang tinuod yun nga tag-iyas account, dili yung ingnon dalang maayong itsura. Pero ang iyang ipakita diya sa iyang profile picture, matahom kaya siya. Di ba? Iya mo tuuday ka kay mo tuwa dito sa iyang profile nga matahom kayo, guwapa kayo, pero sa original di ay dili di ay. Di ba? So madisib ta. So mao man gud ni ang nahitabo ron sa atong kanabang kinabuhing espirituhanon pang relihiyon. Daghan man gyung nagpailang maayo gyud sa tupa atong igamito ng termino laging bulawan. Nagpaila nga bulawan yun ang ilang pundok, ang ilang relihiyon, ang ilang fellowship. Ang uban po dili gustong tawag kong relihiyon, kuan lang non-denominational or any, basta on sa ila pong rason nga nung lahi po ang ilang description. Di ba? Mauna, magpamukhang tinuod yun sama anang kanang fake. Di ba? Kanang fake, dili tinuod nga bulawan, tanawon ni mo na, kuan yun na, murag yun na siya tinuod.
kung ato lang ibasis mata ba, labi na kung ang imong pananaw pod wala po kaayo gid siya maswito gyud sa unsa gyud exact gyud kaayong pananaw sa tinuod nga bulawan. Nya ang imong pananaw pananglit kana ang kulor maura din ang kasino inana so mao na nga kung dili ka suhito sa tinuod yun nga bulawan, posibleng mapiki ka. Diba? Mapiki yun ka. Pero kahibalo ka sa mga tanan yun, tanang timailhan sa tinuod nga bulawan, di yun ka mapiki. So karon, kini karon, morning nahitabo. Daghang mga pundok, unsa may ilang pamaagi nga aron ma-attract yun ang mga tao sa ilang grupo nga daghang mga Katoliko ang maakit nila og mamiya. Kani ako samput ako sa una. Okay? Kay na-attract ko anang Church of God, pero sa dili Praise Church of God, na-attract ko anang pasilo ako Okay, kung yun ay masuko o masakitan. Okay, na-attract ko anang INC o Iglesia ni Cristo. Kay mabasa man yung Biblia na ngalan, Iglesia ni Cristo, Church of Christ, na kontra sa akong namatang relihiyon, Roman Catholic Church, di ko kabasaan na. Mabasa lang na kung na mga translation nga mabasa lang na kung na mga translation, labi na sa mga dynamic or paraphrasing, mabasa lang na sa ubang mga translation. No? Pero kung muadto ka sa original yung Biblia, di yung kabasaan ng Roman Catholic Church kay awahin naman guna gud gi symbol la nga description. Kanang Roman Catholic Church, one Holy Catholic Apostolic Church, one Holy Catholic Apostolic Roman Church. Ako aminado man ko nga gi symbol na, no, gi usa na kana nga mga description ni adtong Council of Trent 1546 o 1545 sa malimot ko na basta na dia mga ika-16 nga siglo o gi-symbol na. Pero gi-symbol na nga description sa pagtawag sa iglesia ra pod nga gitukod ni Kristo. Magibutangan mag description o siguro kay kung mo kahibalo ato nang ma-discuss ron kung napatay time. Nganong gibutangag description o mga timailhan o mga marka nga one Holy Catholic Apostolic Roman Church ang iglesia nga gitukod yun nga tinuod nga gitukod ni Kristo o iglesia ni Kristong genuine o pwede po na ito tawag iglesia sa Diyos kay Diyos man po si Kristo niya iya man po sa Diyos ang gitukod ni Kristo nga iglesia mao na nga iglesia ni Kristo o iglesia sa Diyos so mao na ang name tag yun nga kanabang tinuod, wa man gitay supak anang iglesia ni Kristo sa Biblia, iglesia sa Diyos sa Biblia, maura man na, usara man na. Bisag lain-lain ang description, ako bitaw, usara man ko, pero di man usara akong description. Na ako'y real name, Silbert, na apog ko'y nickname, Bobby, na apog ko'y radio call, Veritas, lain-lain ang description, pero dili na tulo ka tao, usara na ka tao. Di ba? Ang uban, lainan naman yung lagsabot. Ang iglesia gani kuno nga gitukod ni Kristo, hinganlan kuno og Katolik, giilisan na kuno ang ngalan ni Kristo, dili mo na mao. No? Kay kanang Katolik adjective man na, samtang kanang moingon kag Hesukristo mao nay kanang personal name. Pero kung moingon gali kag kanang Katolik, kuha na siya paglarawan na sa iglesyang gitukod ni Kristo. Pras na nako pananglit ang mao kini, ako ngalan Silbert. Dayon pananglit gwapo ko. Tawagon po ko gwapo. Si Silbert, o kanang gitawag o gwapo, ako ra na. Di ba? So, inana ra pod. O kana akong tinuod. Di ba? Pahinta, no? Okay. Now, ang iglesia pod nga gitukod ni Kristo, gitawag man siya Katoliko. May glaeng grupo, may ang grupo nga gi-organize sa yawa mo gitawag og Katoliko kay makaingon jud kag adili gyud na kang Kristo. Pero ang gitawag og Katoliko, ang iglesia naman po nga gitukod ni Kristo, di usara na. Di ba? So kanang ilang pag-ingon nga, dili na tinuod ng Katoliko kay ang ngalan ni Kristo gilisdan, unang-una di lagi nagiilisdan. Tungod kay kanang ngalan nga Katolik, dili man na siya personal name. That is a mere descriptive name. Parehas na sa kanang
pag-ingon po ni San Pablo nga ang iglesyang gitukod ni Kristo, iglesia sa mga santos o Church of the Saints, iglesia sa mga balaan. Tungod ba kay gitawag ni Apostol Pablo og iglesia sa mga balaan ang tinuod yun nga iglesyang gitukod ni Kristo, no? Iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios. Tungod ba kay gitawag niya iglesia sa mga balaan, nawala na ng ngalan niya sa Ginoo, nawala na ng iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo, kay iya ra man gitawag og iglesia sa mga balaan. Makaingon na ka nga, oy nasayop si Pablo kay iyang giilisdan og iglesia sa mga balaan ang pagtawag sa iglesia, giilisdan na ang ngalan sa Dios, giilisdan na ang ngalan ni Kristo. No way. Kay kanang pag-ingon ni Apostol Pablo nga iglesia sa mga balaan, ang iyang mangbut pasabot ana dili na pag-ili sa ngalan ni Kristo, kay nagpermanente nananatili nga ang personal name yun ni Jesus Christ, Jesus Christ. Pero sa dihang iyang gitawag og iglesia sa mga balaan, kana nagpasabot lang nga ang iglesia ni Kristo iglesia sa mga balaan po. Kaya alang-alang dili iglesia sa mga balaan ang iglesia ni Kristo. Nganong sakto si Apostol Pablo sa iyang pag-ingon iglesia sa mga balaan ang iglesia ni Kristo, tungod kay gitawag sa pagkabalaan ang tanang magpasakop ni ining simbahana o iglesia. Ang founder ni ini nga si Jesucristo balaan. Mao na nga bisan pagtawgon og iglesia sa mga balaan, ang iglesia gyud nga tinuod ni Kristo dili na moingon kang giilisdan na, di na mao. Mao lagi ako karon na gyud akong gibalik-balik na akong kaugalingon. Silbert gyud ang unang description ako, real name nga nasa NSO. Silbert, nasa iyo probang spelling abot saon to. Ginanglan na po tag bugado ani. Kay di puta ka kuano wala gituyo the west tong ginikanan, wala masubay. Akong spelling sa akong ngalan abot kasi katabang na kuan niyo kitwa po ako na ako gi-fix kay wa pa pud ko nagamit gud. Ug mo gamit na kuana na mo gasto pag yung ko sa na pagpausub tong tuwa sa NSO. Nangar tag bugado ana. Kaya ang spelling dito sa NSO akong ngalan di naman maong spelling. Bisaya man kayo. Ya wala po na ako ipausob dito kaya wala po ito kinanglanaw. Di po ko mo abroad. Wala pa ko mo abroad. So, mao lang yun na nga bikil tong spelling dito sa NSO. Ako, spelling report. Pero mao ra akong basahon. Di ba? So, mao na. Ang iglesyang tinuod nga gitukod ni Kristo, tawgon og Katolik, kanya, giilisdan na din ngalan ni Kristo. Giilisdan na din ni Pablo ang ngalan ni Kristo sa dihang iyang gitawag og iglesia sa mga balaan. Si Pedro po, iyang gitawag ang grupo ni Kristo og piniling nasod o piniling katawhan. Mugali na yung grupo ron nga bisag awahira na tukod, dili si Kristo mo igatukod nga lang yung piniling nasod. Kay ilang gamiton man ng bersikulo diha nga kanang piniling nasod sa Biblia, si Kristo may founder ana. Dili man tao nga peras nako o peras nimo diha, no? Tao man nga Diyos gyud nga nagpakatao ang tinuod gyud nga piniling nasod. Yan, naaraba po yung giimbento nilang pagtulunan ron nga Diyos po kuno na siya, no? Ambot lang ganong daghang mutuo po. Ang Diyos di ay dili lang kay kuan Trinity. Usa ka Diyos sa tulo ka persona kay napamanilain, no? Nga tao pag yun. So, mao na nga ngano ba nga ang tinuod nga iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo, ngano ba nga karon na ilan namang gyud ni siya nga Roman Catholic Church? Simple ra kayo ang reason nganong dili niya nato nga himong basihan. Tungod kay nakita sa history nga nailagid siya ana nga mga description. Ug tungod po kay gitagna na ni Jeremias nga magbutang yung mga description o mga ilhanan o mga marka para dili ta mapiki. Sama sa Central Bank. Giunsa man sa Central Bank pag sila unsa may ilang gibuhat nga aron dili ta mapiki og kwarta. Yeah. Ang Central Bank igo ra ba gabutang og name tag sa atong kwarta?
nga kini 100 peso bill ang kulor o sana mao ni ang kulor. Ang 500 peso bill mao po ni ang kulor. Then name tag 1,000. Then ang 500 pod ang name tag. Kana ra bay gibutang sa Central Bank? Dili uy, kay kahibalo ang Central Bank nga kung name tag ra daghang mauwat kay daghang muawat ana. Sumaw na nga ang Central Bank magbutang og mga timaan, mga ilhanan, magbutag mga marka nga medyo lisod-lisod po nimo tanahon, no? Imo pa pong ayuhon, imong kilatison bagayo, tanaw gayo naa ba na? Di ba? Butangag description, butangag ilhanan sa Central Bank para nga kung makahibalo kag unsa na inigtan-aw nimo sa imong kwarta, oy ayaw nagtuo nga oy 1,000 man ni, oy 500 man ni. Ayaw nagtuo hilngas ng mga marka kung naa ba diha. Mga marka nga gibutang sa Central Bank. Kay kung wala gani bisag usa ra gyud ka marka na siguradong piki gyud na. Di ba? So mao na ang iglesia pud nga tinuod nga gitukod ni Kristo, pastilan ang unang pinakadakong marka. Wala man noon gibutang diha gyud sa katong Council of Trent, katong Roman, Holy Catholic Roman, katong kuan, One Holy Catholic Apostolic Roman Church, no? Na ay wala gibutang diha nga timailhan gihapon. Di ba? Kani bisag di sa ko mo discuss anang Roman Catholic Church, nganong nahimong Roman Catholic Church ang tinuod nga Church of God sa history, no? Naman ang historical evidence ana mo manggali sa Compton's Encyclopedia, International Encyclopedia, Book of Knowledge, pagkadaghan nga giyam-iran ra ba nila kay wala kuno sa Biblia. Wala gis Biblia, pero tinuod. Pagkadaghang tinuod nga wala sa Biblia. Di ba? Kana lang 15 na kapuli ni Felix Manalo, si Iranyo, iyang anak. Pagkamatay ni Iranyo, 15 na kapuli, iyang anak Eduardo. Tinuod man na, wala man na sa Biblia. 15 na kapuli nga presidente ron ni Presidente Duterte, ni Digong, 15 na kapuli, si BBM. Tinuod na, pero wala na sa Biblia. Di ba? Sila, adi mi mutuan ng history books kay wala na sa Biblia. Wala na sa Biblia, pero tinuod na o dili? Dili unta na ibutang diag di na tinuod kay maulaw po ng mga writer anang Book of Knowledge, International Encyclopedia, Book of Pax, Encyclopedia Britannica, butang-butang sila issue dia aw kanang accounts niya di tinuod. Maulaw po sila madaot na ilang libro. Di ba? Tuod lang kay di mabasa sa Biblia, moingon na kag di na tinuod. Nganong moingon tag tinuod ng gipanulat des New Book of Knowledge, Grolier, International Encyclopedia, the Book of Pax. Nganong tinuod na kay naa na historical evidence. Nga gibutangan yung description nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church ang tinuod nga iglesia sa Dios. Kay tagda man pud sa Biblia nga butangag description o timailhan parang di ta mapiki sa mas gibuhat sa Central Bank. Asa mabasa sa Biblia nga gitagna gyud nga butangag description o mga timailhan parang di ta mauwat, di ta mapiki. Jeremias 31:21. Jeremias 31:21. Kay ang tinuod nga iglesia bisan paghinganlan nimo nagngalan, siya gyud na. Siglaing ngalan. Ako maning example gahapon. Ang akong ginimtag, kay naingon man ang teacher sa eskwelahan, pag nimtag mo parang mailhan din mo, ang akong gibutang Bobby, ang ako rang nickname. Wampun maingon ang teacher nga, ayaw ng nickname ha, katog yung real name. Akong gibutang Bobby lang. Nakaroon katong nakailan ako nga Silbert lang ko din, Bobby akong gibutang, moingon baka nako nga, di kasi Silbert kay Bobby ra imong gibutang nga nickname? Kanang nimtag? No. Bisan pag akong gibutang nga name tag Bobby, pero kay si Silbert mangyud ko, si Silbert yun ko, bisan pag Bobby ra akong gibutang nga nickname, mo po na ang tinuod nga iglesia ni Kristo. Bisag Roman Catholic Church rin ang giname tag, pero kay mo magyud na ang gitukod ni Kristo, mo gyud na ang tinuod nga iglesia ni Kristo. Wa na mo kay kong panahon, kay hangtod sunod Domingo pohon. Okay, kini inyong alagad, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mostraste el fuego infernal, pidiendo
Doble sa sulit, doble sa saya ang hatid ng Satellite TV. Tunay germ knockout action. Kills 99. Download ka. Bili na ng Satellite Kit for only 1,190 pesos. Mula July 1 to August